Bayong adlaw, nagpahigayon ang lokal kagamhanan sa Glan Sarangani ug aerial assessment sa mga namugnang landslide dam o artificial dam sa Barangay Budan human sa nahitabong magnitude 7.8 nga linog niadtong bulan sa Hunyo ning tuiga. Ang maong video kuha gamit ang drone sa Philippine National Police Sarangani Mobile Force Company sa nagkalain-laing bahin sa maong barangay. Kaniadtong adlong Martes, Hulyo 14 sa kasamtangang tuig. Pinaagi sa maong drone shot na diskubre ang upat ka landslide dam sa boundary sa Barangay Budan ug sa pumaslang nga sakop sa munisipyo sa Malapatan. Nakigpulong ang lokal na kagamhanan sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ingon man sa ilang probinsyal nga kagamhanan aron magmugna og solusyon sa maong suliran. Sa maong panagpulong nga sabutan nga mano-mano na lamang ang pagkalot aron hinay-hinay lang sab nga mapahubsan ang tubig. Gilantaw nga karong Hulyo 17 sa kasamtangang tuig, makamugna na og team ang lokal na kagamhanan aron masugdan na ang pagpatuman sa maong operasyon. Gipang-apod-apod sa Department of Environment and Natural Resources kon DNR Zamboanga Peninsula ang kapin 7,000 board feet sa kahoy alang sa mga pamilyang apektado sa pagtayog sa magnitude 7.8 nga linog sa Sarangani Province ning milabay nga bulan sa Hunyo. Nalakip ang maong mga lumber o kahoy sa mga nakumpiska nga mga forest products gikan sa Community Environment and Natural Resources Offices, Consenro sa Manukan, Pinyan, Liloy, Ramon Magsaysay o Gipos. Lakip sab nga gipang-apod-apod ang mga kahoy nga gi-turnover sa Department of Public Works and Highways kon DPWH pinaagi sa special tree cutting and earth balling permits. Tinguhan ni ini nga makatabang sa mga apektadong mga pamilya nga subling magtukod nga sa mga naguba nila nga mga panimalay. Tungod sa danyo suman sa kusog nga linog, naghatag sab og cash aid ang DNR Zamboanga Peninsula alang sa mga apektadong pamilya. Ug mokat ko ang mga nagpunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Regina Luza para sa Bayan.